Unsa na imong gibuhat ya? Kanang walay pohon kung dako ko. Nagkuan ka unsa man na? Floor plan? Oo. Mao. Unsa man imong gusto de? Mag-architect. Mag-architect na ka? May explain daw ni Daddy be? Unsa na? Explain ni Daddy unsa na be? Unsa na imong gihimo? Kanang ang first room kay kaning living room nganay kaning door nga magpaint sa sulod. Mo na siya. Oo. Dahil Wow. natin ang kitchen Na kitchen. Asa ka magluto. Dahil ang asa ka mag-eat. Diha ang dining. Oo. Dahil makalibot-libot din ka. Dahil natin pagkuhan din mo dala din yung swimming pool. Wow, napagi swimming pool. Napadad ng ping-pong. Ping pong. Niya unsa pa? Unsa pa gibutang? Bedroom sa helper. Datuan na to ay naman tayo helper. Dayon. Dayon pag kuan dayon. Amang stair na. Kane. Kana. Aman din na mo connect sa second floor be? Kane. Be? Tanaw to be? Mo na siya amang ng stair na. Kane. Tudlo kana. Pwede ka mag-agi dani og danhe. Ang danhe kay danhe Unsa man na siya? nga kung mag-sleep over ta kay Kung mag-adto mi sa imong balay, mo lugar na. Room na mo ni Mamig Daddy? oo og danhe sa ilaha bunso og Manghod. Ya oy. Aman na imong room na. kane. Dakuha sa imong room oy. Unsa man na imong room? Nay ka ng TV nga nay NBA sa sulod. Nai-envy nga TV. Envy nga TV. Naay kuan dito. Naay kagulingon nimo TV sa imong room. Oo. Grabe. Kani dayon kay mo ning bathroom Bathroom nimo. na ang window pagkuan pa sa daning room kay mo na mga nagbunso nga room. Pagpende ni mo dani din ka makakita sa danang sa ibabaw sa Swimming pool. So naay terrace. oo sa ilalim na din kaning tricab Atre. nga mukuan dani Naay tricab. ay nakalimot mo ni ko kani pumunday to Unsa man na siya ha? kanang nay hole dani kikat Open below. Grabe ka power. kanang natin kanang mga fence na para dili mahagbong. Naay railing. So kini siya makita nimo ning ground floor. Oo. Mo ning ground floor makita nimo na dito sa ubos. Kung maayo kay nimo kuya oy. Nga kani Amo na siya dito. Oo. So makita ni sa second floor. Kini makita ni siya kung dinaka dinhi. Grabe si kuya oy. Pawira kay kuya oy. So morning kuan nimo, morning imong floor plan. Grabe guys oy. Fulba kay ni akong anak. Mo na kuan kuya, mo nang gusto gini mo mag-architect na. Ay katulgon na. Kapoy day manghimog plano. Happy makaka. Sige ato nang kuan nun. Believe kay ko bay. Naka open below naman na. Kasi nagtudlo ni mo anak. Ikaw. Ako rin nagtudlo pero kanang paghimog floor plan imo na karon. Oo. Imo na siyang kuan, imo na nang gino na. Oo. Wow, grabe. Sige. Ganahan man ka kag-architecture di. Sige. Mag-architect ka. Sige na, sige na.